Ang kaso sa tipdas sa Nagbayang Talisay, pahimang no City Health Office nga pagbakunahan yun ang ilang mga anak nga ginadog unom kabuan pataas. Si Chona Carrion sa report. Anaa sa top 3 ang Talisay City sa Tibuok Region 7 base sa talaan sa Regional Epidemiology Surveillance Unit 7 gikan Enero hangtod Pebrero 16. 13 ka mga kaso sa tipdas nga milandig sa Talisay City Hospital. Wa hinuoy nakalas tungod sa tipdas sa taga-Dakbayan. Sa talaan sa Reso 7, naguna ang Dakbayan sa Sugbo nga adunay usa ka gatos ka mga kaso. Gisundan kini sa Lapu-Lapu nga may 19. Mao nga subling nanawagan si Dr. Lino Alanzado sa mga Talisaynon nga pabakunahan ang ilang mga bata. Kani-gani ang amo ang isa na 2 months old, nag-measles na siya. So ang kuan mong gud is na siya kanang mga kanang silingan nga nag-measles, so natakdan siya. No? Although ang kuan mong gud by textbook mo gyud nga safe ra sila until 6 months nga napa sila mga antibody sa ilang mother nga to fight against measles, pero bisag 6 months old na nagyud. Matag Miyerkules ang tanang sentro sa kabaranggayan mupahigayon og pagpamakuna sa mga kabataan. Gipasalig hinuon ni Alanzado nga adunay igong supply sa bakuna ang Dakbayan. Nagsugod naman mi sa amo ang immunization. Ang mga bakuna nangabot na gay ang mga dugang bakuna tong last week. Ang amo lang pong gihulat ang kanina lang mga syringes, pero napaman mi po yung magamit ng mga syringes. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bistak.